Kakain ka Doy. Kakain. Agi. Opa. Sabi ni ko tayo nga bulig kitang usyali ito abad siya. Ha? Ha? Buli. Salamat. Papapicture Usyali ito natin. abad siya. Ang kanan ko dito po. Oo. Salamat. Sige. Commercial pa naman. Okay. Okay. Adin ko tayo nga bulig kitang kakwela ito abad siya. Libre nga bugas. Yan na iday. Kaya ano ba pag-picture yun? Hindi video light ko para niya kita ang nakakad ko. Oo. Waray kada bulan na lang iniiyak niya na lang na sweldo niya. Oo, pag-iago mo ko yung dress niya. Okay. Okay. Adin ko tayo nga bulig. Kitang kuweli ka ba? Asa, balik daw. Salamat. Nakuha gift kami. Iya, dolitin. Asa madray doon. Kerasuta. Oo. Kerasuta. Na nakabayaran Janet. Nalagyan ng Janet. Kerasuta. Okay. Okay. Iday, ano man na stealing? O iday, kuha na lang ni Era Bugas. Adi man, ni Manas Kiling. Oo. Adin nga, butay nga bolig tukang kang Kuya Lito. Ata? Salamat nga bugas. Salamat kada mo. Okay. Adin nga butay nga bolig tukang kang Kuya Lito. Ano nan kapatid? Uy, akad. Oo. Bugas. Tukang kang Kuya Lito. Iday. Adto tagawas. Waray. Thank you. Sige. Iyalat din padara. Laloy sa din ang balon. Itang kang Kuya Lito abad siya. Sige.